Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumanaakan ninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, "Sultihan ko kamo, maghilak kamo o magbinatay, apan malipay ang kalibutan. Magguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na mga anak, magguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan, inikataw sa bata, malimot siya sa iyahang pag-antos. Kaya malipay man siya nga nataw na ang usa ka bata. Musab kini ang mahitabo kaninyo. Kung nagguol kamo, apan magkikita ra ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inag-abot ni atong adlaw, di kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo. Amahan, muhatag ka ninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan." Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Mao nga si Jesus nag-ingon, karon kamo makakita kanako. Ini karong kalibutana. Karon kamo sad dili makakita kanako sa adlaw sa Ginoo. Karon kamo makakita kanako pag-usab kana sa maabot nga panahon. Sa ito papuyo ng kinabuhi pagsinati gyud kita og kasakit baya. Para to ang kasubo, no? Dili madugay mahimos ang kalipay. Gitawag sa mga Hudiyo kini nga transition dikas kasakit sa pagpanganak sa Mesiyas. Sa maso sa kainahan bitaw nga nag-antos pag-ayo diha wapa siya mga anak o siyang pagpanganak. Kinigikutan sa Ebanghelyo ang kasinatian sa pagpanganak. Makatagamtan nato ato asa sa atong kinabuhi, kinang kalipay mahimong kompleto mapermanente. Kini pagtinguha sa hingpit nga permanente nga kalipay, makapalimot ka nato sa kasakit nga ato nga magian. O sa panahon sa pagkangit-ngit nga takna sa kagabion sa ato ang kinabuhi, ato makita usab ang labing hayag nga mga bituon. Kini man kasakit sa panganak, di lahi sa ato ang kaugalingong mga kasinatian, no? Pananglit atong pagkigbisog, pag-antos sa ato ang pagpangandam sa usa ka final exams karon sa eskwelahan. Sakripisyo ka na. Apan sa diyan na human na ang exam, no? Complete na. Basta natin kalipay, huwasan kita. Labi na nga to ang makalimtan ng atong ito mag-antos, no? Pagpangandam.
Sa usab kini sa to ang pagtubo sa palampo sa to ang kinabuhi. Sama sa usa ka inahangan nagdala sa iyang anak sa iyang sabakan, kita usab magdala sa to ang damgo sulod kanato. Naglaom nga sa dili madugay ang ato ang damgo matuman. Ang ato ang labing dako nga damgo mao nga kita makita ni Jesus face to face. Ang ato ang kalipay mahimong walay katapusan. Hampo kita. Amahan, salamat ako kanimo sa gahom sa pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Amahan kining usa ka maayong balita. Mugahin lang kami unta og kadiyot aron lang magpasalamat kanimo. Salamat Ginoong Hesus. Ikaw wala lamang mamatay sa krus alang sa mong sala, kundi nabanhaw ka gikan sa mga patay aron kami makabaton ug madaugon Kristohanong kinabuhi dinhi sa yuta sama sa langit. Amahan tuguti ang tanan nga naglakaw sa gahong sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Ako mag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mama Mary, show me the will of God each day. Manangin ang Diyos mga gahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life